Aron mabahin sa uban pang mga konsumidor, gilimitahan sa tagduha lang ka mga botelya sa alkohol ang mapalit sa matag customer sa usa ka supermarket sa Dakbayan sa Talisay. Si Lian Sinkulan sa exclusive report. Tungod sa kataas sa demand sa alcohol, inguni-ini ang sitwasyon sulod sa usa ka supermarket. Apan bisan pa og mag-inilugay og maghakot sa binutilyang alkohol, walay lusot inig-abot na sa cashier. Kini tungod kay tagduha lang yun ang pwedeng mapalit sa matag konsumidor. Gihimo kini sa maong supermarket kay ilang naobserbahan nga magpalabi ang uban og palit sa alkohol. Ug aron mabahin kini sa uban pang mamalitay, mibutang na sila og signage nga tagduha lang ang mapalit sa usa ka customer. Uyon ra sab hinuon ang pipila ka mga customers. Okay lang man pod para po mabahin sa na ma-share pod sa uban pod nga kailangan nila pod. O dili man jud angay magpanic, mag-pray lang jud sa Ginoo ba niya. Samtang pahinumdum sa management sa mga konsumidor nga dili angay magpanik kay daghan pa ang supply sa ubang mga basic needs sama sa mga dilata, bugas, tubig, lakip na ang mga bleach o mga disinfectant sprays. Apan mas maayo nga hatagan usab og tsansa ang uban nga makapalit sa maong mga panginahanglanon. Uban ni Renante Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bistak.